Si Jesus gusto ba sa politika? Ang tubag niya na dili. Kaysa dihang ituboy unta, siya isip hari, misibat siya. Ang teksto niya na mabasa na to sa Juan 6:15. Jesus, knowing, decides him to make him king, withdraw in WT. Question, unsa may isulti ni Jesus or tambag ni Jesus sa iyang mga followers? Ang answer na dili ta angay mag-apil-apil sa politika. Ang teksto ni ana atong mabasa sa Juan 17:16. They are no part of the world, just as I am no part of the world. In WT. Nganong dili man ta mo apil sa politika? Sa kalibutan. Ang answer niya na, kaya ang kalibutan gidumala sa dautan. Ang teksto niya na atong mabasa sa unang Juan 5:19. Nag-ingon dire sa in English nga Bible. The whole world is lying in the power of the wicked one. Ang question niya ni, kinsa maning dautan dinhi? Og unsay iyang gihimo or gihatag sa mga gobyerno sa kalibutan? Ang answer ni mao si Satanas nga yawa. Ang teksto atong mabasa na sa pinadayag 12:9. Dragon, the original serpent called Devil and Satan in WT. Ang teksto dogang pa mao ang pinadayag 13:1-2. A wild beast nagpasabot ang gobyerno, mga gobyerno sa kalibutan with 10 horns and 7 heads. Verse 2, sa may gihimo ni Satanas, ingon dire, the dragon, meaning Satan, give to the beast its power, its throne, and great authority. NWT. Sato pa si Satanas, naghatag sa mapintas nga mananap or beast, o unsa? Gahom, power. Dugang pa, trono, o dakong otoridad, great authority. Pangutana, may admiter ba si Satanas nga siya na ay gahom ibabaw sa mga gobyerno sa kalibutan? Ang answer niya na maoy oo. Ang teksto, Matthew 4:8-9. Sa in English, nag-iyon dire. The devil showed him, meaning Jesus, all the kingdoms of the world and their glory, and said to him, Jesus, all these things I will give you if you will fall down and do an act of worship to me. NWT. So clear, o klaro nga si Satanas controls the governments or kingdoms of this world. So let us not take sides in politics nor run as politicians. Thank you.